Usa ka traffic enforcer sa Davao City ang nasabdan human gibanggaan sa driver nga gisita niini kay nakalapa sa balaod trapiko. Ang driver misibat. Ato ibalik si John D. Esteban. Bisan gibabaga na sa enforcer sa Davao City Transport and Traffic Management Office ning sakyanan. Parayon gihapon sa pagpadagan hangtod sa misibat. Sabado sa hapon, January 11. Sumala sa enforcer nga si Eddie Ducusin, pinaagi sa chat message sa GMA Regional TV1 Mindanao. Iyang gisita ang driver aron isyuhan og ticket kay nag-illegal turn sa Dalang Torres apan inay magpadaplin, misibat na hinuon. Gigukod sa enforcer ang driver sakay sa motorsiklo hangtod sa naabot sila sa usa ka mall sa Bahada. Ug didto gibabag na sa enforcer ang iyang kaugalingon aron muhunong ang driver apan nagpadayon gihapon kini sa pag-abante. Naggarasan matud pa ang iyang motor ug nakaangkon siya og minor injury. Nakapablatter na ang enforcer sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office ug nakapa-medical exam na. Desidido mo pasaka og kaso ang enforcer batok sa mong driver. Nanatay coordination ma'am with the Land Transportation Office para masumunan o matagalan sa bina ang kaning registered owner sa accident ma'am. Actually ma'am, ang enforcer na injury ma'am no, injury rato ang CTTMO enforcer and then we are planning to kaya ang realization sa yung driver's license po, driver sa sedan. Pahimangno sa kapulisan sa mga motorista nga mutuman sa balaod trapiko ug respetohon ang mga enforcer. Kung na mga violations, dapat irespeto nato kung paunong ta, munong lang ta. And then ang isa gyud mga irespeto nato ang batas trapiko sa ato ang sila sa Davao. John D. Esteban, 1 Mindanao.